Di afford ang Eras Tour ni Taylor Swift, no worries mga kapuso, kaya ni ay Cebuano version niya nga padayon nga nagsabwag og good vibes alang sa mga Swifties. Ilailahon ta siya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Pakurati ang imong Swift friend nga di makatambong sa Eras Tour ni Taylor Swift. G, kaya niya Taylor Swift sa Cebu nga gituman ang pangandoy sa pipila ka mga Swiftie fan ang feeling #Eras Tour. Siya si Taylor Shiteh, ang Oponganong impersonator ug usa ka drag queen artist. Sa tinuod nga kinabuhi, siya si Popoy Delano, taga dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagsugod ang iyang pagka-fan, gumikan sa iyang higala ug isip usa ka makeup artist, gisuwayan lang niya pagkopya ang dagway ni Taylor. Gikan sa moves, looks ug mga iconic nga mga gesture ni Taylor, in just 1 year natunan niya kini. Ang mga Swiftie kay they really love so much Taylor nga kana bitaw bisag makita ako nila as a drag impersonator more ilang love kang Taylor kay ari po nila gina show na ko. Gawa sa kasadya nga dalit niya sa mga Swiftie, aduna usay kasing-kasing sa kalikupan si Taylor Shiteh. Gani, mihalad siya og performance sa mga mi-volunteer atol sa clean-up day sa Lapu-Lapu City. Si Shiteh, motambong sa Eras Tour sunod tuig Marso 9 kay nakalukat na siya og ticket. Singgit sa mga Swiftie, #SanaAll. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.